Good morning guys. Good morning everyone. Nangaon na ako mga dogi. Napakoy labhanan nga humulan ang bedsheet na mo. Gadali-dali o guys, mawagtang niyang agas. So nangaon na sila. Kani kang bots ni o kang dodong gamay atong pag-anong. Dara di kahulat. Tanawan niya yung laway o gabula-bula. Yan nga. Yabon niyang kuam. Gigutom na ni siya. Dong Nana dong, sige na dong. Kaon na dong kasi boots. Ito ng boots ron. Wala ko yung trabaho ni boots guys. Ang laway niya guys. Sige na dodong gamay. Pagkaon na. Pwede dodong gamay to. Perting ko ana. Aya ra niya siya mukha. Mahurot na. Ano sila guys. Nagyabo-yabo ang tubig guys. Nanghugas ko rin tagtaod. Ay, was color na po ya. Manglimpyo pa ko sa tiris. Mamanuwas pa ko diri. Diya. Ginliguan ako sila. Pagkahuman sa taas na pod. Way po huway guys. Taga-adlaw ga. Galihok ang lawas. Pero okay ra kay exercise man na. Sington ta. Inya limpyo pag itong balay. Limpyo pa itong pamuyo. Galian nagkaon dong. Kay hurot na kang bots dong. May very good na kasi bots. Kay kusog na siya mukaon. Wala na siya gauwag. Naroon. Very good na. Lang inday ka dito. Ngaon silang inday. Nuna kong ilabahan gahapon guys. Ako ang ginam-anam og laba. Ang baliti guys, namatay na gyud guys kung nasa taas guys. Itong gikat-kat na kong hapit ko na kuyapan kay perti na kong pagpamusog. Ang usa ka kamot gagunit, ang usa ka kamot katigbas at ang gabaliti. Kuyapan nun hapit putol ginhawa Si Dudong tinggugay mo kaon sa una pati man pasan mo kaon ang sa na sa ron. Hi tatay. Morning tay. Nahurot na kang boots. Wa na. Muan na ba ni siyang dudong? Tana ko ni si boots guys kay mga anak siya ni dudong kanan. Iyahang kuanan si dudong. Dito ta kay mo ano si dudong kanan. Tinukan. Akong hiktan guys kay ngano. Iyahan nang kuan si Dudong, iyahang ilugag pagkaon. Nahikot. Akong punaligoon rin guys. Nahiktan sana siya ito sa kaon pa si Dudong kay para mahurot ang Dudong gamay Dalo kay ilugan niya dili na ko makuan guys kay pating pagka kuan na guys kusgan kay na. Water water. Na. Wala nagikot yung dagan na ng Dudong ko ano na si Dudong lihan ng ilugan timit-timit po kayo mukhaong amaw nagkaong ko vitamins guys si Pakiking tura Pakiking guys Hiktan na siyang mabunta guys, magabiin na siya buyan kay kusog man na siya muaw-aw. Nya makabantay ra gid siya guys. Nara guys, nara. Ligo taron butsing ha. Ligo taron ha kay nani mo na putang op-op. Alangan guys, iyang tae, iyang tumban guys, wa gyud buot guys. Sige na dong kan ana na dong. Hotda na dong, hotda. Botsing guys. Nagpuyo siya guys kay binyag liguon siya. Unya ra ta maligo niya dapat kay bago pa na magkaon mangwaswas si mami ha.
Mamanwas sa si mami, mangwaswas si mamanwas. Pag human og waswas si mami banwas, ay maligo ha. Ha? Mana ka dong? Matag na to ni bots dong kay. Sayang man ni dong. Dili na daw siya guys. Wian na nako si bots guys kay. Man nagkaon si Dudong. Dali dire. Hay, salamat ma'am. Maan ako waswas na ko sa mga bedsheet kay para mahumulan na dayon nako. Dali ah. Itilok niya ang kadudong. Buwan na si George ito, naghilabot na po dito di iyang pagkaon, nanguan na po siya. Kani ato ning ipatilok ni George kay matilokon man niya. George, siloka George ah. Tilokan na, sayang. Unsa may nangihi dire George? Ay nangihi. Nga naman ni Inday, ikaw nangihi ane? Pa na gyud atong balay manimaho na gyud ning anso. Tagalingi na ihi. Gawas ka Inday. Dali, awas na. Go. Dili away George ha? Dili away George ha? Bantay. Inday no. Mga sila guys, ako na ni panghugasan ilang plato. Ay, thank you Lord, man na sila kaon. Dari na ko concentrate sa. Uy, naiwa na hurot. Dari na ko naibutang sa miming, iusa na ako. Na okay, mukaon man ni sila ani unya. Inday Rosel mukaon ani. Ang isa butangan dig cat food. Na puno kaayo. Nara sila masima-sima unya guys kay wala na hurot ni Inday iyaha. Dayon dirita guys. Kay hugasan sa nako ni guys ay ako mangwaswas para wala na naon diri unya. Yung agpa ko kay hotdog ko guys. No more. Ano yung agan? Hugas ako. Uy, na naman po ka di ari. Uy, naamsa man siya. Uy. Ito. George. George, ito ba kayo? No, away George, Inday ha. No, ha. Bantay. Gignan ako nga dili niya awayon si George kay kasi sa awayon niya wala ra ba ko dito. Wala ra ba din ang tabangan si George in town. Luwi kaayo. Nya pating gamaya. Hey, gisugod pa ganinang buntag sa iyo guys. Alas 5 pa lang, gasugod na kog lihok. Paita. Okay. Isa lang galagubok. Hayaan na lang. Limpyo na kahit pang gas coils guys, pati ang ilalo man na limpyo na kaayo. Ay, lagati kong trabaho rin guys, pero ganahan po ko guys, kaya nga no, samtang nagliyok-liyok ko guys, samtang nang limpyo ko guys, naminaw ko drama. Nalindot ko kay mga drama guys, kay mga true story man. O nang malingaw ra ko guys. O nya, magkuha sa kog bugas guys.
Daro atong bugas guys, ato ng kislan. Duha ni ka, ay duha, upat ni ka kuan guys, kabaso guys. So isa ka kilo ni guys. Sa isa ka adlaw guys, kung nung agon tag duha ka kilo. Na, usok kay mga unang mga dugi guys, mas dako pa og kuan sa mua. Kanang kaon. Kay kami pila ra may kaon na mo. Pero mga kuan ni mga iro guys, hindi nami magbuhi guys. Kay wala gina di ta kalakaw-lakaw. Gusto ta mulakaw di ta kalakaw. Tungod sa mga buhi. Sao na lang. Ika ayo. Luoy po pasagdaan niya. Ato ano ba yan ng mga kapamilya na na. Unang agwantahon na lang yun. Kaya na naman sa itong mga kamot. Yan, unsay pagkaon nila gas. Makoy pagkaon na mo nga bugas. Naman may magdublig-dublig lungag kay maura man gapong gasto sa gasol, kuryente, oli, maura man. Muna giusara na mo. No, Ginoo ko. Ito kawala agas ha. Kay magligo pa ko sa mga dugi agas mag kuan pa ko mamanuwas pa ko gawas. Kaupat nga kilis. Kaupat nga kilis na ni guys. Ikalimang pilis. Ikaunom ani sabaw na dayon. Na guys. Sabaw na dayon guys. Diri na nako igluto kay na may kuan diri. Guys. Ay, Diyos ko Lord, Ginoo ko Lord. Kasi ko panawag sa Ginoo guys, kung kapoy na kay kong lawas. Manawag na lang ko sa Ginoo para maalay ko balik. Kay grabe, kakapay akong trabaho dito sa balay. Labaw pag helper guys. Watay mahimo kay mo may trabaho sa asawa. Mo naman, sudlan man di la. Go. Sao na lang. Okay ron tag naay mga anak naay mga anak dagko na unta ron aray masugo. Ay masugo tit pakaon sa ero. Ay masugo mag limpyo balay. Ana ba? Nyawa man. Uy masugo di sulot tanan. Nya, nagplano pa sa banana nga. Maghimo dag tindahan di ana sa gawas kay para na daw koy lingaw oy. Diri mangani sa sulod sa balay nga. Maglibog mangani ko unsay unahon na trabaho. Nya, samot ang naitindahan magdagandagan. Na. Basta ana. Nang ni aragin ng mga uy ginawa ko. Nya magsigi pa jud lakaw-lakaw. Uy. Sampak man di ay uy. Mali ni siya pwede sampak. Kay na ito sulok. Na di siya pwede ikuan. Kailangan di siya isibo. Kaya naaman di outlet di ari di ay Iana ida siya kay nasa outlet guys. Ako siyang gikuan guys kay para igo ang mga basura niya. Ano dahil siya outlet, dili siya pwede. Di siya pwede makuan kay ang outlet di ay. Tapos ang sablan ang mga plato sa dugi.
then sus. Dili sa taas, ulahin na ako nilimpyuhan diri sa taas, guys. Anaon sa nako nilabhan, anaon sa nako ang gawas na mo, din ako mga dugi pang ligoon. Ako ang spray naguba na raban na saon mo. Ang kalit lang siya, dili na mo suyop og tubig. Nakuan na siya. Naguba na siya, guys. Honest, yung trabaho aning dali magtuyok-tuyok rataan ni guys. Nataylaing kuan ani balay ra datong focus ani. Makalaag mun tapos panalagsa. Pero mong makalakaw ni guys makagawas. Kami sa kung banana matumig dos bali sa mong barkada kami buha. Ana. Mura man mga suso ana guys ug ahas siya to ako aha ko to asiya. Gawas mo trabaho siya lisod sin uban-uban. Usay uban-ubanon ko na niya guys kanang wala iyang amo, banubanon ko ng iyang trabaho. Kasi sa puton ka ba kay kapoy ba kay paabot balay, kapuya lagi. Yaluit po dili ubanan guys. Usay ra ba kay ako ang katumba amigan ako nga sundalo mang-invite to. Usay ra ba moadto ra ba taon niya. Usay kapuyan siya. Akong pugso nagto talaga kay kalagsa ra ba yan na mang-invite mo tong makaadto mi. Kaya di man po ganan mulakaw guys, wala siya. Unang nakaadto mo nang siya, umayon siya kuyog talangga at tasakuan ana. Ubanan na lang po na ako guys para dili mangluod kay ako ra bang amiga mong invite sa kuad po una adto me nya. Siya nga akong bana dili na ako. Ubanan mo nang ubanan ako siya bisag kapoy akong lawas, bisag dili na ako makalimpyo diri akong ubanan para di mangluod. Mag-inom ko og kuan guys. Kaning gabon. Mga tong gabon guys, ulami kayo. Green king sabaw, manas siya. Magluto na po ko niyang gabi. Ug ana to. Ana. Hugasan na po dahil nato ni atong kaldero kay para di magbundo dire. Lami kay kung pamati aning gabon guys. Kay kabulo mo guys kaning gabon daghan kay tambal. Kana bitang na mangagi di ari guys kay akong gabon namang ko mga gabon di sa gawas nga akong ipangtanom. Na mangagi di ari guys mangayo og gabon. Tagaan lang po kay tambal man na. Tambal man yung gabon, di ganap na ihatag ay iha. Di gini ihatag ang gabon kay tambal man ni pero ayun lang pud og kuha. Kinamo koy uban guys nga manguha. Ilaharang kanang putloon bitaw. Samantala ako'y magkuha di ana guys nga ako mangganing guntingon kay bisan unya og mamatay kirto kay ko magkuha sa kong tanom pero ang uban manguha putloon ra nila guys, mga matay. Nya gituyo gid ra ba nako na og kanang tanom lang, hinay naman ning agas oy. Lagi di na ako maligo sa mga dugi ron guys, kay hinay ang agas. Ituyo gid na ako na og tanom guys, kay ano. Mo po na itambal sa akong mama. Kanang gabon mo nang nagtanom jud ko diha sa ako ang tungod. Dati pa na ako pangitag ko ang anak kay. Wala, asa na isa ka trapo di ay. Dati na ako pangitag ko ang anak guys kanang. Kana bitang moturok na sa gas nga kinahanglan na asay gamot ay itanon kay para mabuhi o nangita ako guys.
abot pa ko pangita dito sa highway guys, santod nga. Nakakita ko, nakatanong marami taloy sa Ginoo. Okay, bilirong gagmay. Anak, na hindi maghuot. Kani pasabaw ra ba ni bisag ko ano na po ni sa iring. Ano tarungan na to kay kaning toyo isulod na nako ni diri. Kay bisag buksuan na po sa kong nining. Kaning gatas diri ni. Isulod naman na. Kaning sabaw diri ni kay bisag ko ano ni Mickey daghan ra ba ni kaayo. Kato na niya ng Mickey diha. Dara ng Clorox. Ang gunting, diri gibutang ni banana kay para daw ko magamit siya gunting na ada yung gunting. Nabiya na akong baso. Ito na ning trapuhan diri guys kay may waswas na ko guys. Sakit kay ako ang kuan bagtak. Inalan dili gid ba anta ko mabasa og tubig tayo kay nano. Ganina ko kuan tinindog. Muning ato ang akong barikos guys. Dili mawala. Gasige ta og tambas ng barikos. Gasige pud tag tindog dahil magbasa din tag tubig. Sa ang pagkawala sa barikos dili gyud mawala. Kay ubasa man dig tubig nga gikan ga tindog pila ka oras. Na. Sa ang pagkaulian. Magtrapo ko sa lamisa. Baby, atong gas. Limpyo na atong gas. Ito nalagay ng butiki. Pagpagi paglimpyo na, may butiki na taga. Okay na baka ano. Tara guys, atong lamisa guys. Trapuhan nato guys. Agoy, bisag matagak atong cellphone. Ato na lang anaon. Bitbiton, santang. Nagkuanta sa tuang. Hi Rochelle! Hi Rochelle, sigdalan taon ako. Ano siya nang sa Mr. Mami, ay ganina raman inilihok, wala pa man ipahuway. Minsa lang ang saan, pagpahuway na to Rochelle nga, daghan magitag trabahoon, gabalik-balik raman tag trabaho na itong sulod sa itong panimalay. Nya, lisod po nawa na si Banana, nanawag. Ay, si Pransing man eh. A few moments later. Nakahumol na dahil ko guys. Atong nilabhan guys. Nalimot naman hinuong ko eh. Agay. Nilabhan guys. O, nahumol na nako guys. O. Una na ang atong bedsheet. Mga habol. O ato ang mga punda. Unya, magduduha pa kong ligo sa mga dugi guys. Kaya ang agas ng hinay na. Gani ako ang gilabhan. Ang trapo nga giihian ni Rosel kay. Para ako ang manimaho. Manikan kung mapundo ni guys. So ako ang gibrasan din. Dili ba ni kayo hugaw guys. Pero brasan lang nako kay ang ihip ba. Impak nga. Para magwala ang baho sa ihi. Grabe kay mo pilit ng ihi sa ng bataan na. Na guys. Boss, mura dili na tamo maligo karon boss kay ngano ang agas boss oh. Padulong na sa kawala boss. Isa unya iyagligo na ko boss guys ba nya. Natunong mawala ang agas na impas. Impas silang boss, matiwas ang kaligo. Ang kali pa ni mawala ang agas lagi okay para maligo na ko silang boss. Baka di unya pa ni dapit mawala guys no. Lang na ako sila lang alangon guys. Okay, mawagtang na gini agasa o hinay namang good. Silang inday, trapuhan lang na ako na unyag wipes. Eh, magbaylo ra ba kong bedsheet. So, buhato na ko na nila wipes akong itrapo para mahumot sila, dili sila baho.
Dapat mga guys, karon ang schedule na nila maligo niya. Sa una na ito niya itong agas nga. Padulong naman ni sa wala. Ako na lang itong dili na baho guys. O ihi. But ako na lang itong banwasan ng ilang mga tai dito guys. Kaya para buhay langaw. Kaya dili na ko makakuan. Kaligo sa ilaha. Ang limpyo na lang ko sa gawas. Dito sa tiris, limpyuhan na lang nato. Kaya kung naman kung gumulan o kanang kuan gud kaning sabon na naay Clorox kay para mawala ang kaning kuan. Mawala ang mga ihibaho. Ayan, oh. Tulog ang akong adapted, oh. Nagulat na siya na ako di agas kay musulod ko. Magdali-dali mo na siya sulod niya. Maglagot ta ba kay masuko kung ubang hero mo nang mabukbukan siya kay magpabida-bida mangguna siya, oy. Di na lang na siya magpundo aning gawas. Mora baya gihapon tiles. Kung kuan pa jud siya musulod. Ako ni ilisag tubig. Ilisan naman ako ni gapon pero tag-adlaw mo na ako ni ilisan. Kung wala di tubig, di na ako siya mailisan pero na ay tubig mailisan jud nako na unsa man naw man na klaro. Ilisan nato ni kay mo ni ilahang ilimnon diri sa kilid. Guys, hi guys, na ay maabot na mo nga blessings guys. Thank you Lord. Mo nagit siguro niya akong giampo sa Ginoo. Permanente usap po ni nga akong giampo sa Ginoo guys na ay blessings nga maabot Ginoo ko. Blessings kini siya guys kay opportunity man eh. Anong mas maigi nang daghan gid kaila, daghan tag barkada nga naay mga dagkong rangko. Kay matabangan ra gid ta. Di na kuana masikaso na mo tanan tong mapas ito unsay kinahanglan. Di okay kaayo. Si banana guys, si banana ako ang gikuan. Kaya wa man sila nagkinahanglan og bayi guys. Ang ilang gikinahanglan kay driver man yes banana kay daghan naman kay nang nakuan mo tong akong ipakuan si banana dito kay mas dako og sweldo dito guys. Nya dili ko dili ang sweldo dito guys. Ang sweldo dito kinsinas og katapusan. Dili ra mi ma-short. Kay diri man gud kana iyang gitrawaan karon guys, ma-short man gud mi guys oy. Mo na pasalamat jud pud taning daghan tag kaila. Nya ang iya pong mabus guys id-agaw ra pud namo. Nga suod ra pud kayo sa akong barkada nga kanang sundalo. Okay kaayo. Diba? Okay kaayo. Ako sa kanin nila akong gamitin. Ay, ako man yun. Wala guys, akong gibira kay bugat kaayo og kuanon guys, makuan ta guys, mabugahat. Unsa man ni oy, mawala na nga bungkag ng mga silhig o kay kagabi ini nga ipanggunalan akong mga dugi kay gapatay na pod. Sila sa gapatay. Pigiran na sila gapatay. Stop maibot man sa balde. Kani ato ning pangkuanon ang kaning mga tai para dili ilang ngawon. Ilang ngawon man na. Magsabaw ko ron guys, lami magsabaw. Dari na ako ibutang ang cellphone para makita ta. Ana. Kita raman. Oh, di ba? Klaro kayo. Ang tai, labay na ko ng tai ron. Ito matagot magkuhan. Yan. Big one. Bilangin ko lang.
naman na pa guys. Ing anaon na ako pagbanwas guys. Oy. George, ili pa mo kaligo George. Kaya ang agas George. Saom na ito ni George nga. Hinay naman ni kaayo George. Indot ang talaban ang mga bedsheet. Oh. Kaning bedsheet nila akong labahan siguro. Kaya para guys, nabasa ako. Magkuha na lang kong sabon guys. Mako na lang yung labahan ang bedsheet guys. Dili lagi masulod ba? Maglagot to. Para ba ko'y taon? Wala pa ko'y taon na. Labahan na lang na akong bedsheet guys. Uy. Kaya bahalag di ko kaligos kong mga dugi. At least umana kong labas sa bedsheet. Mag-inom sa kong kanin. Bayabas. Guys. Prasa na lang na akong mga bedsheet. Iandam na ko ang kuan. Basura kay. Ilabay na lang po na ko ang basura kay puno na. Na. Wait lang guys. Inam tagbayabas guys. Lami kay herbal. Dayon. Laban na lang nako ang kapuan ay. Ang bedsheet ay na akong mulmulan kay para wa na huna-hunaon. Kay mitras wala na apay agas. Ni aran ako mga dugi na ko liguon ay kay. Hindi ra man sila maligo sa nit. Dito man na sila baho pod. Wala pa man po simana na ko na sila giligo guys. Lain pong panahon oh. Panahon na nako ning kuan. Nilabahan. Nani, hinay na gud ang agas guys. Padulong na gini sa palong ning agasan ni wa na gud. Di ana sa na. Kay isibog na to ni ato ni labahan. Ay, nako, in Jesus name. Na guys. Guys. Dapat ta guys. Adi. Klaro man kay nato ang virginity. Ano lang para maklaro ang virginity. Unaw na kuning bedsheet. Gamay ra man ni duha ka habon, isa ka bedsheet, dayon 5 ka. Ay upat ka punda maura. Wala pa ba ko pamahaw guys ay sa may ura. Yan. Ito na ning labhan ang atong habon. Guys, laba-laba ta guys, labadami ta guys. Nagbrush ko sa bedsheet guys, kay ako man gud guys, manglaba ko, magbrush ko, di ko manguso kay masamad akong diri oh. Oh, masamad. Una magbrush ta. Uy, ang agas Ginoo ko. Ang padulong na gyud ta mo nang iguman ako brush ani ron, ako dayon maswasan. Para mahuman na dayon eh. Uy. Dili naman eh. Ipat nga naman daan. So, dili na ni siya. Abog. Tangtang ng hugaw. Ano? Ginoo ko. Diyos miya. Magkatawa ko. Tawa ko guys. Kaluyan sa Ginoo. Okay, kaluyan naman gid kay blessing man na sa Ginoo.
Hindi hatag sa mga bago. Pero guys, dako kay ng blessings hindi hatag sa Ginoo sa mga guys. Nagit niyo maglisod ana siguro. Karon mga guys kay say masort mi sa ayang sweldo kay gamay ra kaayo. Nya daghan big bayron nya kan ako abayang baligat dili ba na kanunay nga kusog. Say wala. Usay ang uban utangon. Talaga sara ang mukas. Ana guys. Ana. Kuan kay guys. Blessing in disguise. Naabot nang kita pwede nga mangita tag-away ana dili pwede way grasya maabot na to ana isumira ra gud kanang kuan gud naitaw na suko sa para nako naitaw nga nasuko baliwalaon ra nako na guys nako na hunaw-hunaon ako ra nang iampo kanang mga tawo magdumot di na maayo ako masuko man ko pero di ko magdumot sabi makuha na to na magdumot tag tawo makuha na to kalisod. Tinuod yun na maglisod. Or ingon nga. Ako baliwala ra magatawa ra ko anang makadungog ko nga naigalagot na ako na dumot na ako magkatawa ko ana guys. Kinsalay kinsalay maalaot sila ra man gihapon. Di man kami. Importante na mi puy-anan o galingon. Kami amo ang balay. Wala mi nagsali. Muna importante guys. Hindi na importante sa kinabuhi sa pamuyo. Natay balay kagalingon, wala tay giapakan nga tawo, at tanang hilabot. Ana, naay grasya maabot na to ana daghan. Di ta maglisod. Guys. Hapit na tanang human sa atong bedsheet. Baswasan dayon okay kaayo. Wala na tayo hunahuna ang bulingon kay among ubang bulingon ako naman pong gikuan. Kaya naman ako gikuan gataligsik guys. O mangmubo ta kog bulak. Gataligsik man na lang ko mangmubo. Nani. Dali ra kay guys basta kadang pakngan bitaw. Dali ra jud kay guys basta ganang kuan siya pakngan. Dali ra kay matangtang ang abo. Among video di man po ni kayo buling guys kay every week man ako ni ilisan galing lang mauga mo ra gihapoy i-bitchid ni banana karon dili na kay ako na mo bitchid dahil gina siya kay mo ra gyapon ikuan nabuang suwasan na yun na di kayo ang kuan pandarin ito kapalong kay mangwas-was pa ko ang tubig guys ako na din siya guys ay ayun sa intawon kay bitchin pa akong nalabhan
guys. Ay, Diyos ko Lord guys. Ambot na lang. Ana rin ng tubig. Ay. Psst, no. Nag-agas-agas na itong tubig guys. Continue tag pangwas-was guys. Mana na ni. Dayon. Isabit na ko ni dito guys. Kaya man ako ni ibutang. Yari na lang guys. Oh. Yari na lang ni guys. Kari na food, habol. Dali, rakay nilabahan. Kaya gipangpak nga naman good. Gipanghamulan. Eh, ang ato pa yung gisabon, powder pa yun, asamot. Okay, diretso eh. Tara guys. Guys. Ang buo ko sa tubig guys. Kaya mawagtang na ni. Murag maadto siguro kung ubos karon guys dito sa akong amiga nga sundalo guys kay siya ra may mahimog resume sa ako ang banana guys. Kuan mi dito. Inday. Akong Inday Beauty. Inday Beauty. Kulang akong powder guys. Taruhin ako ni Gras kay manimahon ni. Para humot kaayo guys, tarungon nato. Yan naman po nag-order na kong sabon karon guys. Dalaan na lang po na kong sabon. Usahan. Lah, nagilangkad ko. At alagay maklaro guys. Akong gihangad ang kamera guys para dili ra maklaro. So guys, diri ra tataman guys kay taas agid atong na vlog guys. So thank you so much kayo sa nag-subscribe sa ko ang YouTube channel, sa ko ang mga solid supporters. Thank you so much guys. Ug amping tang tanan, I love you all. God bless. Bye everyone.